pagkagwapos mo litaw. Pagkagwapo, pagkagwapo, pagkagwapos mga litaw. Pagkagwapo sa litaw. Pagkagwapos mo litaw. Pagtukar satsat sa misayaw ang dagag, risat sa ulitaw na katimba puha. Gaparis-paris risat sa daga, gaparis-paris sa ulitaw daga. Pagka-aligri, pagka-aligri, pagka-aligri silang baili. Babae lalaki, babae lalaki, birtinga mo baili. Pagka-aligri sa ilang baili. Babae lalaki, birting mo baili. Pagtukar satsat sa nisayaw ang dagag, iparisan ugulit tao nga birting mabuha. Gaparis-paris ang litaw o gaga, gaparis-paris ang nagwapo o gwapa. Ang gaga o gulitaw, nagsayaw o tsa-tsa. Pati aligriha, ang gaga o gulitaw, gasayaw o tsa-tsa. Pati nilang aligriha. Pagtukar satsat sa misayaw ang dagag, iparisan sa ulitaw nga perting mabuha. Gaparis-paris ang ulitaw o daga, gaparis-paris ang nagwapo o gwapa. Gaparis-paris ang ulitaw o daga, gaparis-paris ang nagwapo o gwapa. Gaparis-paris ang ulitaw o daga, gaparis-paris ang nagwapo o gwapa. Gaparis-paris ang ulitaw o daga, gaparis-paris ang nagwapo o gwapa. Kana lang mga boys and girls, mga friends, mga idol, hinaot na mo sa mga panglawas diha. Set out is tanang tan-aw ning kanta ha. Wala pa na ako nga tarong og compost kay nagdali ko nga atong dagat ron masol ko. Basing halinan og 50 pesos kapay taong tungas kilong bugas. Pobre man kay ta. Bati kay ning balay na ko, no. Kuan ra man ni kanang maorgi taon niya kung kuan. Barong-barong din taon ni. Wala pa ni bongbong ang trapal pa ning gihatag sa gobyerno pag human sa audit. Og sa taon sa tanang tan-aw ning kanta ha. Og sa tanan na lang mga vloggers, youtubers, mga sponsor, salamat ngayong daan. Always nga tong tanan. Salamat sa Dios.